Kongresista Tubit Tiangco na mahayag nga di na bag-o nga ang mga sakop sa ubos bay balaoranan makadawat og minilyon ka pisos nga allowance gikan sa bonus allowance na pud ni. Matagi gayon nga dunay pag-break sa session sa Kongreso. Amo na ni naanda ni ay. Dili na ni bag-o di ay sa tupa normal ra gyud kayo. Normal ra gyud ay kayo nga matag Pasko dunay bonus nga minilyon ato ang mga kongresista. Kaysa nangaging Pasko, 2 million man to ilahang bonus. Normal ra pud kayo nga mangurakot sila sa kwartas gobyerno. Normal ra pud kayo nga ilahang tulison ang mga magbubuhis. Paano ato ang hinganlag mga tulisan, oy? Kaya nga ato ang mga balaod sa Pilipinas in English manggod. O ako, doon ay mga tanan ako unsa kahay binisayaan ng graft and corruption. Ako ang gagawin inon. Anaon na to ni, oy, pag binisaya, oy. Kawatan og tulisan sa ato ang buhis. Kuyawa na nila no, minilyon ilahang bonus unsa man na. Di man nagikan. Di sa na gikan sa gold bar ni BBM. Gikan ginas ato ang buhis. Samtang naghigwaos tag maayo diri sa kalisod, sa yuno na rin ang ilahang bonus nga tag 2 million. Kuyawa ha. Unya kong naapa hurot na. O kuyawa ang ilang pang Noche Buena 2 million man. O nag-ingot si TI nga ang Noche Buena pwede ra makaigo na ang 500. Nga ato ang ganyan mga kongresista ang ilang Noche Buena tag 2 million kanay. Samtang Senador Panfilo Lacson naglaom nga dili mulurang si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa kampanya Bato Korupsyon.